tayo mo mag-vlogger ka? Oo, wagger. Wagger ka no, Tim. Delikado. Parang mga pantir abhak. Abhak mga pantiran eh. Na-wagger mo na yun siya. Wagger mo na yun eh. Good morning, guys. Good morning na tantanan. Kin, isira rin portahan dari, Kin. Kin, isira sa portahan dari ilang. So, sadyo ko larga, guys. Kay, silas po rami mo, sadyo po silang gantos tagbilaran ron. Follow up, check up ni Zakarin, guys. Tuog pa mas Iliya. Alas 4 pa kapin. Ngit-ngit pa. Ngit-ngit pag... Isira na, di. Pero ko, guys, tingin kong lumakitaan kaya ang pangit-ngitan. Alas 4 pa kapin. Alas 5 mas larga. So, mas sadyo ko. Patay ko pa pag-abril. Ngit-ngit naman lumakita. Makita-ngit sila man na ito na yung abot, guys. Ha? Lumandar. Lumandar. Lumandar po mo, guys. Lumandar na di ay. Wala pa po ang puwang subangan, ha? Ang alawa. Ang alawa ni puwan. Dala mas papagabaril, guys. Ngit-ngit palaman, me. Tanang ba? Ang tanagay. Kapag rin, mata na baka na sila. Wala, grabe ka itong naghanag langgam darhir, ya. Nadas tawir. Kapod, naas mahugan ni. Alay na po. Ay, wag na buktabok sila dana na. Wala, grabe din naghanag ka-adjo. Ha? Grabe yung langgama ni. Isa ba na sila kalungsuran nga langgam? Naghanag ka-adjo. Hindi ka naman, Bino. Tapos to, ah. Wala, oy, nag-duwa sila. Na, guys, maras lang nang meeting. Nag-meeting na sila kasana sila padung. Ngita ko na sila pagkain. Parang adlawa. Oh. Wala, good. Ngita na, wala. Naghanod sila, guys. Marag napuno ng mga puthaw na na. Bino. Tapos to, ah. Wala. Ngita na, oy. Anda, di ka na, uy. Lagyan ko. Ito, ah. Sana ka po sila, nangaraya na. Manglaag na po sila, manglaag to, ah. Wow. Balik nila. Ala, rambiyo, ha. Yeah. Galan awon, Bino. Ha? Grabe, sa kapanan. Sa kapanan. Napay isa kalanggam naglain, nas karnaba to. Diyan nakijoin tanto nila. Tagadan na rin dyan hijak, kaya kadaan lang murag na si Zadana. Lansijang nga langgam. Ito mga lansijang mabuti sila to. Hana, uy, grabe sila. Naghana nila. Ginapuro sila banig. Wow, guys. Tudus. Bog banig. Hala. Natanawon, bi. Hala, oy. Ano may anila. Nantawon, ha? Nagdua-dua. Dua sila ton. Good morning. Good morning. Agay mong batang ito mata na. Kinako. Mata naman ang mong batang ito. Sado siya ya be. Sado siya ya no. Sado guti siya ya kay mula kauslas na na ikitatay. Maslay adtuon. Maslay importante nga tuon ron. Ba dari iro. Habag iro silingan. Kaikag ang mga langgam. Dupad-dupad. Makaikag ang mga langgam, Bino. Bagaw. Ito pa na. Palagaring-ding-ding. Palagaring-ding-ding. Uy, nanghiab na, nanghiab. Nanghiab naman, matog nagbalik. Matog na tagbalik ro. Ano pa masadyo ka kadyo? Asing ko paron kapin.
sa kabuntagon. Ano, may kinakain mo mag-vlogger ka o wagger? Wagger ka no, Tim. Delikado. Parang mga pantir abhak. Abhak mga pantilan eh. Nauwagir naman na yun siya. Uwagir naman na yun eh. Uwagir ka? Anak ka. Uwagir na yun eh. Vlogger din. Di isa ng uwagir ha? Na-vlogger ah. Na-vlogger ah. Inka. Ginagano, ginawag sa mga po. No? Humot naman ni si Jaka naligo na. Ay. No. Wala, mag-vlogger ka ha, di vlogger ha. Nawagir pa nagsa. Vlogger no. Wala. Ano mag-vlogger di ka mabarang. Wala. Delikado ba yun sa abot na tuhod ag itlog na. Mag-vlogger ha? Oo, di mag-vlogger no. Mag-vlogger ano. Mag-vlogger naman. Nadua sa mos Inka. Aw i. Mag-vlogger no. Vlogger lagi. Wala din mo ano. Kalimutan no. Hindi ka mang isibatron. Nadas ko alasang. Tago ka naman ito. Nadas ko may bato. Tago ka naman ito. Ibagas mga amo. Ala. Luja. Aron be? Ipadagit ko sa mga amo. Aron be padagit na mo kuno kaso amo. Hala Ginoo ko luja. Nagligo ka mang bata. Ang gamay guys. Ay, kinaligo ang bibi. Imit na. Hangan to untiri basin nung nanay niluto hani ba? Kaya nimo ikaw ra? Or anza na? Nda na matataod. Na. Ay arong. Nanay tuko no. No. Lingaw. Ito ni ipon. Tawang kalingaw na dyan yung bata ah. Tukatay mo na student. Tukatay man. Kalingaw na yung bata ni oh. Kita ka sudlay ni mo bi. Kita ko si Jang sudlay. Wala ko naman oh. Kaya ko. Lami mo. Lami yung tanawon. Kanang hinapay ba? Hinapay mo ka Rizal. Hinapay man na si Jang. Mangita ko rin Jang sudlay. Masing na yung sudlay dari. Putang. Eraton. Dera, gimong sudlay ton. Natataod. Sila dyan. Ha? Maniti-mani ha, mag-vlogger no? No? Di mag-vlogger ha? Ha? Di mag-vlogger? Kaya di kayong paangkan. No? Nadepende. Hala. Depende. Tabi, pag kay basketball bitaw. lapuson sa kasi mong tatay. Ada po pag-trail din ang lupad na kaguskuan, panoramic. Ada pag-trail ha? Hello, Zago. Ada pag-luat sa iyong papa nga, mag-trail, adaw. Layan, nag-imo ha. Ngutang kong sada na mga guys. Eh, gani na pag-ari na mastiri, kung makalutos to Angel. Hindi na niluto. Te! Nanakay nilots to. Kani? Ano sa pa may muluto nun dyan? Isda. Munggus. Gulay. Era. Utag ko gulay. O isda. Makahigop kong sabaw tong kauban. Fish. Gulay ug isda pa yamat eh. Isda mo ah. Kini. Kana. Na. Fish and vegetable. Correct. Ano pa pa be? Nara ko mangutang ni Ate Angel. Bayrin Enzo yung gulay ha. May gulay. May gulay ng ate kay complete. Our ulam. Para sa mga kuan. Sarada natin. Sa udo ko. Taman dyan. Sara? Mubalik pa mo kunja para sa paniud to. Ano guys, sa mga sugastiri, pamahaw. Ngutang ko na nila sa Ate Angel. Ikuha sa amin, kita mas por amin ng lakaw. Dara. Dara kong suwa, pamahaw. Pura sa kan.
Ikaw pag ulag kaan kay mo inom kag tambaw. Di Ha? nag-uwahay mo kung paano sa may July 4 kuno. 3 months na siya. Kuno na kakabuan karon. Happy 3 months, Dalton. Happy 3 months. Happy 3 months old na gamang batang gamay. 3 months na ko pero buo yan. Siliki sa una ini. Anak, 3 months. Mga talinjo. Dia mo si mga kolipado, may kasabihin mo. Pero yung gamay na magandang nilingin na rin, yung gamay na, uy, yung gamay na di ay. Yung mga isda. O gulay. Mauta. Dada po. Una kong kaon. Ha? May nainom ng datong opening. Nagod. Namamay bukol. O pamamawa. Mawa ra na, uy. Naling bukol, kuha na eh, katuning pagpangalat. Pag-vacuum na. Pagpangalat ni Daddy Vacuum. Mauta mahaw. Hindi Mga talinjo. sabihin. Yung mga tingin si baby. Hindi man sabihin. Kanin yung burot Daddy, katuning pagpanganak ka din puro may kay makulang si Damon kung i-vacuum. O pamamawa. Pero mawa na. Hindi na namukan. Ano ba? Gusto mo lakaw? Mauta mahaw. Una kong kaon kay titira sa maning kuwang baby. Lingaw. Kaya ko kaon kay magna. Tira na pimahaw. Alak ka. Magkakaroon sa isang iba na lang mga amoy na mo. Pagka, managin na ito. Nangoto? Alak. Nangoto tire? Di ba naman tahaan eh. Madunoon kaya kalibang sa gapon. Libang na, libang. Fish. Libang na, Nanta. Lamig si datong batagan. Ay, si da, pero bisi. Ihilakun. Umilak kami si dad. Tutasan. Yan, gusto si dad mo barog. Umilak si dad, huwag maudon ni dad. Paghawid. Pamahaw na ingka. Kaya naman ako. Ipalapod. Ay, puli niya. Ano naman si Daddy? Bangus man. Di dahil na pwede nimo. Wala may lain na to nila kuan. Karena naman. Dara ba mais? Isa man eh. Kana. Ambang kaca. Humanamig pamahaw. Ay, tak naman sa. Si Bibi po naman nanig pamahaw. Mananig didi, managaligo. Ako, pamanigo. Waling na pa, Zay. Napay sa mi. Musang pahinapadyan ng among batang laki. Among pugi-pugi yan. Gwapo na. Gwapo na gamang bata. Puro ma. Minapay na, wala na isal. Wala kagsikuan di. Gwapo na yarn, nagamang batang gamay. Bahaw sa ingka. Mga puli-puli man ni. Uy, daratas imong sakagan, daratas imong portion niya ng mausod. Imong konbi. Hindi ko lang sa baby dari, malingaw. Kung di maana dog sig, kuru. Kung di maana dog kuru guys, no? Ano, di ko maana dog kuru ya. Isugod ko na sa sakganan. Kay arong, sige ako. Ay, ano naman? Tidak mo pag isda? Madera de. Hi, Ton! Magdoa raman na si Ton iton. Dara. Kami, magpasyal-pasyal namin si Ton. Magpasyal-pasyal namin. Let's give me up. Let's give me up si Papa Gabriel, guys. Sakaya sa ipasyal si Bibi. Nagas ito? Wala pa niya kasi ito. Ang mga pasyal may dara yung kusina, dating ka, namupasin ka. Atot kau, ate kau. Ate kau, aku puro libang. Aso! Aso, terus ka sana. Pasyal sa pa, tama ka to. Yan na, terus ka nisa. Ito. Ina sa ato sa kwarto. Ito. Lipit ito. Ana sa kwarto, dahil sa guys, sa kwarto. Ito. Dana isang kwarto. Dana.
Dadari, kwarto sang nanay tatay. Ana, pasyal na si Iton. Taas. Taas nagipasyalan, oy. Taas nagipasyalan ang bibi. Mahug. No. Di, naman ihukot. Naman ihukot dari. Ansa? Nalingaw na ka. Nahuman na tagpasyal. Niabot na tas inyong teres. Niabot na tas sala. Abot na tas kusina. Niabot na tas imong kwarto. Dito nga ba kanina? Kwarto sa imong nanay tatay. Kita ni Queen, lari. Oh. Ito kan tingnan to. Eh? Antang dalang dende. Ingat dali ka. Uy, aron siksihas na laging ding. Talikod, bi, talikod. Talikod, op. Siksiha, oy. Tubang, bi, tubang. Op. Nag-ipok man na siya, guys, na nag-short run na. Pukan, nag-ipok. Sa pawag panty. Muna isang bursa. Uy, say sada na, Kim. Say sada na, kimi-kimi. Ha? Nanumbay na dari kaligo, guys. Kaya way agas agamang tubig dito. Agdapag amang bibi ito na humana po nigligo ni. Humot na ni sila, oy. Humot naman yung mga bata. Ay, sus, ang bango-bango naman yan, ay. Mat na ikaw na. Sus, napabubos-babos man ang baby na yan. Agwa sa bibi la. Agwa, ara. Na bibi. Agwa kan ni tanaw ni mo, tanaw ni mo. Nagkatawa. Tawa, nagkatawa si bibi. Basta niya dia mag... Ano man lang, dito, nalbaho. Sa pagpapahan nagatang badjing gamatoy, guys. Labang nagduwa-duwa pag among batang laki dia. Babay na ni Bibi Iton. Babay Iton. Babay na Ate Kimi, Bi. Kamato na sa Ate Kimi. Bye-bye. Love you. Dadaray mong kuhan inlisan. Darara manaligo sa Ate Kimi. Ano sa sarang lipadza? Uy, gihagwa ni Ate Kimi at. Ang lipadza. Tasa. Turay. Bye-bye ni Ate ni Bibi. Dahil pa dila kayo maglisan si Bibi itong hangad ni mo. Anong katawa, uy? Bye-bye. Katugon na kanamuha ng kilay. Hana sa patugon, guys. Bibi. Dadarin sa nina. Bye-bye. Love you. Ingat. Siksiha sang dalagang gamatoy, uy. Siksiha. Bye-bye, Kimiat. Ato bang sadari? Amping. Paano sila, guys? Uli na. Paghimo mo ginzo. Paghimo mo ginzo. Sugsug ni Tir Slim Will. Imo, mata. Kasi nakipirangkan sa una. Kuha naman to. Huwag ka pirangkan sa una? Wala ko no. Tiriga. Ikaw ra ko no Iza. Nagdal doon ya? Nagkamatog na Bibi Dalton. Ha? Napatugon. Katugunan daw si Iton. Yes, ito ng matangga mato eh. Inka nakatubos. Inka. Kapoy pud.